Si Cebu Governor Gwendolyn Garcia suggest ngadto sa Sinulog Foundation Incorporated nga wagtangon ang sinulog sa kabataan sa lalawigan aron dili kuno magdobli ang gasto. Butang usab nga giuyunan sa SFI nga wagtangon ang sinulog sa kabataan sa lalawigan, mas maayo pod ni aron pod nga dili makita daan sa mga tao ang ipakita nga sayaw sa mga contingents gikan sa province of Cebu. Kay kung naapay sinulog sa kabataan sa lalawigan, dili na maghinam-hinam ang mga audience, di na ma-excite ba? Di na maghinam-hinam nga mutanaw sa sayaw sa mga contingents gikan sa province of Cebu, inig sinulog Grand Parade, tungod kay nakakita naman sila sa pagsinulog sa kabataan. Mag-una man ang sinulog sa kabataan kaysa sinulog Grand Parade. Kung manayaw ang mga contingents sa sinulog sa kabataan, makita na ilang performance, unsa ilang buhaton, unsa ilang sayawon, unsa ilang props, wala na mga kini ang kanang wala na mga surprise ba nga ilang ipakita ngadto sa mga audience kay nakita naman daan sa mga tao sa sinulog sa kabataan sa lalawigan. So mas mayra pod nga wagtangon mga kabombo. Unya doble pod gyud hinuon ang gasto tungod kay mo premyo pata sa mo top 5, premyohan pa ang top 5 sa sinulog sa kabataan sa lalawigan nga mao'y maapil sa sinulog Grand Parade. Unya mo premyo pa gyud ta sa top 5 sa sinulog Grand Parade, doble ang gasto, doble ang tagaan og premyo mga kabombo. Pero kung dito pa ni sa SRP ipahigayon ang sinulog, di jud ni mga pil ang mga contingents gikan sa province of Cebu. Pila kahaya ihatag pod nga assistance sa province of Cebu ngadto sa Sinulog Foundation Incorporated, SFI. Wala pa man gi-announce ni Governor Gwendolyn Garcia. Sa una pag last year, ni offer og 20 million si Governor Gwen Garcia ngadto sa SFI. Bugti nga anhi sa Abiliana, Cebu City Sports Center, ipahigayon ang Sinulog 2024. Muhatag si Gwen og 20 million sa Sinulog Foundation Incorporated isip assistance, basta anhi sa Abiliana ipahigayon ang Sinulog. Apan si Mike Rama, wala mo dawat sa offer, ni balibad sa offer ni Gwen Garcia og didto gyud sa SRP gipahigayon ang sinulog nga puwerteng pagkainita mga kabombo. Murag na insulto si Gwen Garcia nga gibalibaran ang yang 20 million nga offer para sa sinulog Foundation Incorporated SFI, basta ari sa Abiliana ipahigayon ang Sinulog 2024. Karon kay wa man gidawat ni Mike Rama ang offer. Mao to nga wala mga pil ang contingent sa province of Cebu. Mga kabombo. No? Mao to nga wa nang apil, no? So sa ato pa kuan jud, no, kini ang duha gid ka tuig 2023 o 2024 wa mga pil ang mga contingent sa sinulog sa wa mga pil mga contingents gikan sa province of Cebu mga kabombo kay sa SRP gipahigayon ang sinulog. Alas